Dinhi sa dakbayan sa Sugbo, matag panahon sa bakasyon, ang pagpalupad og tabanog usa sa mga paboritong kalingawan sa mga bata o bisan sa mga hamtong na. Ang tabanog, usa ka duwaan nga ginama gikan sa gaan nga materyales sama sa papel, plastik o panapton o gipalig-on sa kawayan. Kini gipalupad sa hangin gamit ang hilo o nylon nga nakahiusa niini. Aron mulupad og tarong, kinahanglan ang hawan nga lugar o kusog nga hangin. Maong daghan ang ganahan magpalupad niini, ilabi na duol sa baybayon. Sa Barangay Ermita ug Pasil, partikular sa Mahay 2, mao kini ang usa sa mga iladong lugar nga gipunteriya sa mga residente aron magpalupad og tabanog. Gibisita sa among team ang maong dapit ug nasayran ang pipila ka mga batan-on nga mga kalapati na lamang ang gipalupad imbis nga tabanog. Samtang sa Barangay Ermita, among nakahinabi ang mga batang sila JC, Jongjong ug Jimp. Naputol, nagbiyagay mi. Nagkontra mi ba og tabanog. Isangit ang kuan. Kay kuan, irahon kay. Kung sige maputol mo, ipilde. Oo. Amo na iduha ninyo ani. Sa may tiga ba sa Apan karon, ang maong kalingawan posibleng mahunong o mahigpitan tungod sa giplanong pagpalig-on sa mga balaod sa dakbayan. Nasentro ang kabalaka human sa usa ka bag-o lang nga insidente diin usa ka batan-ong tinun-an ang naangol. Human maigo ang iyang liog sa higot sa tabanog samtang nagmaneho sa iyang motorsiklo. Sumala sa mga nahipos natong impormasyon, ang hikot sa tabanog miigo sa liog sa biktima hinungdang nakaangkon og samad sa liog ug abaga niini. Nunot sa nahitabo, giahwag ni Cebu City Mayor Nestor Archival ang publiko sa pagsunod sa safe kite flying. Sumala sa nalatid niya nga social media post, gipahinumduman ang publiko sa paglikay sa paglupad duol sa mga taytayan o kalsada, power lines o paglikay sa paggamit og metal o glass-coated strings. Samtang ang Barangay Pasil, alerto ang ilang mga personel o mga residente sa pagsita sa mga makit-ang magpalupad og tabanog sa Mahay 2 duol Sisilex. Siguro, ato lang siguro silang pahimangnuan or kaibaw nga as of now, mo avoid lang sa tana karon kay di na manggod pareha sa una. Ang sa una pwede karon igimo gyud tanawon di na gyud parehas. Asoy sa kapitan sa Barangay Pasil nga si Francisco de Gracia Jr., nakamatikod sila og pagkunhod sa mga batan-on nga magpalupad dili lang tungod sa nagparehang pagpahinumdom silang constituents apan tungod sab sa nagbag-ong hilig na sa kabatan-unan. Ang sa una, ang mga kabatan-unan wala lang hilig kay nana. Pero karon ang hilig cellphone ang mga gadgets na gyud sa garan. So minus na gyud kayo anang mga karaan nga mga kaduanan bitaw gani pare atong sauna ang nang yoyo aw kaning sani kasing bitaw tap. Tap wala naman kay ko kadungog awan na kayo ko kakita na nagtap ba pero karon kay kasagaran gyud ari na gyud sila sa mga gadgets gyud kasagaran. Kini si RD Morales alang sa My TV Cebu.